Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Provinciana Sensation Vlog. Ug ania kita karon sa Monte Vista, Cumbal Province sa ilahang Diwanag Festival. Wala man nato nasaksi ang ilang fireworks ni Mayor here, pero nasaksihan nato ang pinakaliwanag na Diwanag Festival ni ining maong Monte Vista, Cumbal Province. So guys, para itong masaksihan, kuyugi ko sa pag-witness ni ini. Tara! Nana ko diri agyud sa sulod sa Diwanag Festival 2019. So diri lag-lagom na nila kay nindot kay diri yun. Yakol ba yun? Yakol. So nice kayo, timing kayo. Tinay Yakol kayo. Grabe kayo. Nice kayo karon diri Oh. Candyland kayo, as you can see. Guys, iwit man ko diri wala man ako nasaksihan ang fireworks ni Mayor panindot kaya ang pailaw pa rin diri sa Monte Vista, Cumbal Province. Grabe ang liwanag ang gitawag nila. Naghabigay talaga ng liwanag dito sa buong Monte Vista. Guys, dili mo mabala ka diri sa sulod kung musulod mo kay daghan naman siya pagkaon diri Pwede ka makapalit diri sa sulod na ay mga bisan unsa na santinos, bisan unsa pa diri guys. Live food. Unlike dati kay dili ko na rin kadaghan na naman sa sulod. No, okay kayo para dili na magagawas jud ang mga tao, dili na maperwisyo, no? So, guys, lahat na. Okay, balo mo kanong hayag kay diri na ako diri oh my gosh, nakasunod na kayo ko. Ayan! Solar light nga ba? Guys, nindot kayo diri Daradaghan kay mga villages diri Naiuban nga wala nga nakapasiga. Ya, medyo gamay pud kay ang tao karon kay tungod siguro kay niulan kaganihan, no. Pero siguro mga tuntod ani mo daghan na kaayo ni. Grabe. Laag na kamo diri, guys. Nindot kay diri Marisa. So guys, may pabanda here diri si Mayor. Maabot taon niya ang shakol pero murag dili na may makapaabot yan. Pagbibigan ka, nasa na ang aking kayaklara. Mahirap amuhin ang probinsyana. Pag napaibig, wala kang duda. Probinsyana,
na anybody, no? For tonight, hope na-enjoy ninyo ang paglagaw-lakaw nato ni Motivista. Guys, ayaw kalimot ha, mag-subscribe! Bye-bye! Alio!